Tagalog ka talaga, Maring. Oo, mag-Tagalog talaga. Magkadalisod-lisod na Maring. Oo, bahala na mag-share ko balito nga akong Tagalog. Basta kay Tagalog ko. Kuya kay ganun nagbisaya man ka oh. Analintan. Tagalugot. Tagalubot na si Maring. Ana ra na ti. Plaster hinuna dana no. Diyos ko ginukulo. Oh, lugod sapa. Lugot. Lugot, tipot. Unsa binigay ni Madam to. Lugot! Thank you so much Madam to. Una Maring. Ayusin yung pananalita mo ha. Ah, ito lang yun. Sana yung ba? Naitagas kay nga laki, na pare sa gagmay kay nga bae, gagmay dagko ka bae, na pare sa gagmay kay nga laki. Nga naman bunot. Ayan guys. Sa Barubo Market din So na nami sa Barubo. Ngayon naog mi sa Barubo di ay. Yung Barubo. Muna ni ang gulayan sa Barubo. Huwag ni ilahang merkado. Para sila guys. Asa man? Anong. Gihurot ni. Ano ma'am? Asin o bitchin. Ako diyan. Kuan man katong sabaw pero Ano ka ba ka ba? Kulikot ko ni Bombay. uy ana. Merkado kanang merkado si Madam. Pero Guys, namay manakit diri kay Soy. akon sod ma'am. Mo din ni si Madam Kalib. Nakasama namin oh. Ah, ma'am. Ah. Pero madaling Barubo na. Mo din ni si Madam. Guwapa kay si Madam Kalib. Isa rin mong baby, Madam? Kay pagumangko nako na. Wa pa kay bata. Pataw. Bantog ra kay guwapa kayo. Jesus Ginoo. Asa man ta diri ala. Dire. Wala isa man nakabuo man na unya. Pareha gid mi ani. Magsige gid. Tagaan mi ni Madam Tutsi kay kuy dili kuy. Musuka pod ay kaday. Dili mo kasukaon pero nakuanan sa Nagpilay mo ani. nagpalit si Madam Kalib sa frutas. So nagsabay na lang din mi sa Barubo din ni no. Ala nakabot jud mi wadamhan nakabot na mig Barubo. Oo, ang bilis no. Asa pa man tamo ato dapat sir? Oh. Sure go daw. Doon na ba ani dam? Allah. Di abi kita tinubin. Wala naman. Nag-uban niya pimi ato niya. Naguna-una ko kay daghan pa sila kiriw-kiriwon. Daghan na ang Barubo og isda no. Daghan jud. Wala. Ani mo along kinanta. Yes. May plan.
ta. Nakasulod na mi sa Bago ning gitukod nila. Ito man tama, ito mo bayad sa entrance. Kung gani, pero bago ning gitukod nila. Naana po din yung atong suki ba mo? Kontak na daan sa din. Ay, mauli ay. Suki ba na mo maya-maya? Kani ang nag-istorya? Oo, kaya nakapula. O, dyan na mo suki. 'Ay, kani na lang imo Joy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. O, ilabot ang bata. Oy, labot ang bata. Ay, lapot bata. Paano mamanit? 2 years old. Dako lang na yung naan. Ay, dako. kasulod na mi sa beach. Oy, tanawa, drawing o daw kayo. Unsa ni? Wala. Ala, tara. My God, ala Jesus Christ, unsa man to? Lagi ta magkuan-kuan. Ma'am, saan lang to itong Ilusano? Maligo man ka din. Wala pa. Nakasuod na mi ani sa unsa ganito? Enchanted River. Enchanted River. Dali na mag-ilis o panligo. Ako basta baka nang basa ta ba? Si Badan. Dito na kami guys. Eh, bangka Magsakay naman naman tagbangka. O, gani, bili na ni. Wala ta sa Sibadan. Bili na, gani. Sila ra ang mag... O, gani. Ana. Okay, okay, I know. Okay. 10 times, 20 times na natin balik. Siya manggawas ta? A few moments later. Guys, nakaabot na mi sa beach. Enchanted River. Ay, nakaabot na mi. Unya, manghabuwa sa mi sa muhang mga Prepare lang ang imuhang daluno na gabit dito day kay. Para kaligo lang. Sila raman ang mag-adto day. Pag-ilis sa kadaan, dili pang ligo nimo. Kay pagbaba lang tong dry Enchanted River na. Tapos pag umala tong ligo sa Enchanted River, dito na dayon ta mo sakay upang ka. So, human na migtatak, nakasuod na may ari. So, nice kayo. Hi guys. Si Madam ang nagkuan sa mga ticket. Okay, tatak-tatak na muratag sa pandisko dani magtatak-tatak na. Nindot gitu. $350 na ma'am, pwede na $330. Small to XL na na siyang available. Masag ka lang sa mga magpuno product mga lechon free. Nindot kay din picture. Ato na, oto na. Hintay-hintay kami ni Madam Mayamia o si Ate. Ate Lab, dili na ka mag-ilis? Bakit?
sa dito guys no, sa para pangligo niya kay mauwaw man ko kay ang daming tao dito. Nga kinahanglan jud ko no mo swimsuit na swimsuit so nagduster ta guys atawang sa pawan. Yo, to, pamili ko ng gwapa. Yo. Balik na, uy. Ito ba, kanang nagtindog ng babae, oh. Ay, pamili ko gwapo. Unsa man na siya? Taran. Uy. Balik ko sa kabuok ba, yung runs mo yung wara. Dili naman tang balik diri kay Dag. Dito, nasibadan dito. Lah. Wow. Lani. Ang ikaw, bakit ka? Hindi ka pa nakabis dyan. Alang ako kay, akong gikuan nung kay, agoy dyan ako. Uy, let's go na daw. Saan to? Yaan na pa. Aran na niya ang buwan ka na. Tara na. Ang isa. Mami, ikaw po. Paras-paras ka ba? Ito ang mayroon itong magdisco nga tatakan ka. Tatakan ka nga. Diri na jud ka naka-sud nakagiginuko ang init. Ito yung ano na? Nataga ni Iboy. Slowly. Ikaw maring maninay mag-English. Big. Nini. Where you going? Wala, sa shuttle bus only one. And many people. Dunya lang ka. Andam da andam. Sakay na kami. Bye-bye, mahal. Na to sa incentive river. Okay, dito ba sakay siya to? Lala, di Andre, sakay na mo. Sampo, saka. Enchanted River. So, nandito na kami sa Enchanted River. Good morning, madam. Wow, ang dami. Oh, mayroon palang nandito ang view. Hala, ito pala. Diba? Puro green, pero blue siya. Ito ang Enchanted River. Ang daming tao nakatingin, oh. Eh, kasi ano dyan? Mag-feeding. Feeding fees.
Camping na kayo doon. Apil. May car pa. Di man siguro na mag-show sila karon. Dili, alas 12 daw. Naghintay-hintay ang mga tao kasi feeding sila sa isda. Mura magday bulawan akong bago. Uy, gusto magbugata. Power bank nga. Kuyawan no gitrabaho gid nila. Wala dili siya magbangka. Kuan siguro siya. Ito taulayo. Sigawan lang. Tabi apo. Buyag magaling. Ay buyag. Di ilam ang tawagon. Tawagon ang mga isda. Dili ka Gun. Lao man ni wild man nga ron yun. Pwede mo gud ni. Dili ni mo dako eh. O di ni mo ka. Pero gay mo dagkuan dako ni ano ban kay naa dako Dito maraming tao. Nakahintay sa kanaang showing sa isda nga. I-feeding nilang isda ron. Mag-feeding sila sa isda. Wala pa mga kuan na lang. Si Madam nga guwapa, si Madam Kali. Si Maninay din niya. Maninay ang ay. Sound na paggawa sa isda. Mo nagpasang sila pa? Wala pa. Magpasang Wala sila bangka so na ito bangka na ito pagkaon. magbangka pa sila. Pasang sila sila kay kuan. Lalugan na nila. Ngawas na. Ya kana anak law mo kaayo. Hindi na gwapo nagpakaon kadaghan kay magawas na niya. Mo ni siyang gitawag nga himala. Himala ang tubig ba? Madam, maya-maya. Ito na. 5 ka minuto na lang magsugod na ang atong cultural show ang fish feeding. Gipangumduman ang tanan nga bawal ang paglapat sa barakid o PC. Lagi na ang pagtinukluray ang kaya nato ang disgrasya. Pahiman mo sa tanan na bawal ang pagpanigarilyo o paglaban sa inyong mga basura bisan atong dapita sulod sa Enchanted River. O sa mga gusto mapalupad sa ilang drone, gikinahanglan ang inyong koordinasyon gikan sa Municipal Tourism Office. Daghang salamat ug maayong udto. Anya na ni. Dapat medyo naman na isang niya. Bago sila magawas. Paano na no? Pero kinuko copyright magudpod ang ko ano. Di video na naman dana, di na ka makabidyo. Lani. Di makakuan ng pirabutangan natog sounds. Isda ano kulo. Ala di ay no. Kita sa dira kay. Coordinate. Mainag ka. Kunting tiis na lang. Tiis. Kira ka maring Di makinan. Madam Maninay Island Kasi, si Madam Juju. CBN oy. Tulo ko buk na ya channel. Si Suroy-suroy punta ko may video pero mga bayulit. Mga brown. Nanggawas na. Any kinds of color na sila. Nag-color-color na guys. Hala, tuna maring. Nana siya pambot. Pwede mo masakay.
Yan. Sila na ang yun na, magpapakain First na time, sila. First time na mo niya nakarating dito sa Inchan? Enchanted River. Inchan River na lang. Inchan River, Surigao del Sur. Wala mo damhan nga kaabot na may-ari. Ala. Welcome everyone to Enchanted River. Dili man dito makakapal. Madayaw na pagkanig sa Enchanted River. The daily fish feeding is shown to the public as a cultural segment. The feed, which is only a small portion of the daily food requirement of the fishes, is actually a fresh catch that is part of their natural diet. As part of connecting to our history, we are showing this tradition of fishermen of Inatuan going back to the blue waters of the river. After a challenging but bountiful fishing at sea, they show their gratitude to Mother Nature by giving an offering to the spirits of the underground spring. The spirits are believed to be dwelling here where the fish abound. This is our way of showing everyone how we should give back to the environment and take care of Mother Nature.
Kay gwapo man kaayo. Kani may yawa-yawa oh. Maniudto sa mi tapos magbalik mi unya ikuyawan ko. Maya po dahil siya dahil? Ganahan ko din mag-lakong. Pindot ki ani. Nakainom. Yes, nakalami. Lami ang tubig. Parat. Aling siya nga, mato siya sa tunga. Di ay di siya kabalo mo nangoy. Karon, mato siya tunga. Unya mo gunit to siya kamaday, si Maday di kabalo mo langoy. Giwakli siya ni Maday. Kapit palumos. My life is I love my life. Kaya ka sabi ko, wag mo na wag ayaw na banjot kay bata ra na si Juan. My love. Nasawa lang si Kyle. Buti na lang may nagbigay sa akin ng salbabida. Natulungan Mo kanina niyo ra ako. ang akong una-una na mahadlok na ko balik pero relax sa kanan. Ayaw mo na basa kay Ilot lang sa mood oy. Itong relax ako kung Juan. Kita niyo man ang tuod no. Dito na sa nakalmay ako. Kasi para ako nilulunod pag Juan ba. Kanang kulbaan dito una-una kung kulbaan bitaw. Parang nilulunod ako lalo. Yan sambay ako dito. Lindot kaya ni guys. Daghan kami ng experience. Thank you, Madam Tochi. Daan dito. Papasok at pabalik 1 way lang po. I mean, isang ano lang. Tapos hindi ko siya mainit. Malamig po siya kasi marami po mga puno ng kahoy, mga puno ng ano. Tapos day masakit ang balsa day. Magana to day ang magtuluan ta sa post. Kana sige. It's very high. Okay na. You want to go lang? Yeah. Antik mo kayo eh. Gusto to ba ito matukang sa Brussels. Ito yung injam. Enchanted River. Yan kami sa taas, kakain. Anja. Kulbaan ako ganina ra kay tumutabok. Kulbaan gani ko. Dito kami kakain. Okay, naadyo ni tunok ang akong tukuan wa sarila. Wala man, tugnaw man. Kabala ka magang ulan nga na kuan man ta. Nag-ulan guys. Ito na dito na sila. So kakain na kami. Salamat na. Giwakli. Kakain na kami. Maraming pagkain dito. Oh, napay sinabaw dire, sinabaw. Pa-serve na lang ko.